Ang gipasigar mong waterfalls sa Barangay Binaliw, Cebu City. Apektado usab sa El Nino phenomenon. Hinoon medyo na gamayng tubig nga ni Agas suman nakasinati og pag-uwan sa nakalabayng mga adlaw. Samtang istorya-istorya sa mga mulupyo dito nga ang Naaswing Falls. Doon na kuno'y nagpuyo nga mantaga. Ano ang report? Taliwa sa lunhang palibot sa Barangay Binaliw, nagpahipi ang katahom sa kinayahan. Sama na lang niining matahom nga waterfalls nga pipila lang kalakang gikan sa karsada na himutang. Naugha na ang ibabawang bahin nini apan adunay gamayng tubig nga bidagayday. Aron maklaro ang iyang katahom may kanaog kami agi sa labong nga kakahuyan. Gani adunay mga takyong o snail nga namilit sa mga dahon sa kahoy nga gipanguha usab sa mga tao kay lami kunong lutuon. Samtang dinhi nakita ang daw buhok nga may agay-ay nga tubig sa busay. Gamay pa nga igo ra usab nga natigom sa gamayng linaw apan wa ra kalahos sa naughan nga sapa. Dili layo ang giingong inahan sa maong falls. Kini ang Coptingon Waterfalls diri sa Barangay Binaliw. Kung ato makita, medyo dili na no inana kadaghan ang tubig gumikan usab sa epekto sa El Nino phenomenon apan tungod kay murag nakasinati og pag-uwan-uwan sa nakalabayng adlaw so hinahinay na sad no nibalik bisag ginagmay ang kini nga busay dinhi. So usanis mga gipasigarbo sa mga mulupyo diri sa Barangay Binaliw. Medyo lubog pa ang tubig apan igo-igo ra nga makapadani sa mga masaag nga bisita. Nindot usab ang mga bato nga murag gi-file palibot sa busay. Munilinaw sa Coptingon kadto motoy pool sa motoy gitawag og anak bitaw sa Coptingon katong kuana. So may inahan. Ang inahan ni siya. Usa man ni kanang mihubas tungod sa El Nino? No, ni hubas siya no ni Apektado siya. epektado gini siya. Awa gini ingon sir nga nahutdan kasi tubig ba pero wala nag-aga sama na. Okay. So karon murag ni Balik-balik na. Apan luyo sa katahom sa waterfalls ang misteryo niini. Matud pa nga daghan ang nangalumo sa busay. Gituhan nga gilumsan sa mantaga nga naa sa tubig. Istorya-istorya lang hinuon kini sa mga mulupyo nga mao'y may katap usab sa Barangay Binaliw. Daghan nang lumos diri sir. Ang akong nabantayan ni lumos sir 5. Lima nga naman. Ang kuha lagi yan ang kuha nila nga gigunitan ko sa nagbantay ba nang mantaga lagi ko. May na ko ano kaning lukaba sir kanina nang lukaba nung nag-ano tunay mantaga ko sa May langog daw. lango mo. So kung mga ligo diri magkilom siya. Ang kuha ni maligo kanang magkuhan bitaw kanang bani. Oo. So na bani nga ilang abay-abayan. Nya namang gimo kuan gikan tos babaw sir nga mga estudyante sa agsungot mga re. Nya mudi sug sa ba na pwedeng kamao. Nya ang uban komedya duot. Tinuod man o dili ang sugilanon sa giingong mantaga. Ila ra sad na. Apan mahinungdanon nga mapreserbar ang katahom sa gasa sa kinaiyahan. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.